to ato lang i-continue atong video kay kuan di makadaog atong camera nya mga ni kuan og tinapa ini tinapa guys na bukal na ito dayong ipalo ang kuan palo ang udong para kuan ini kuan guys pagdon na to aron mas kuan dila guys mao ni kuan atong recipe karon udong with kuan with tinapa diri sa kusina ni ito diri sa lungsod sa Matanog kung guys ato nang gikat image pa sila para to dayon atong katangan o water tangan natong tubig guys para makuan aron doon ay sabaw yes ba so yan po da guys ato pang pabukalo ng iyang tubig kay aron atong timplahan para mas makuan sa mao ni guys mao ni ang karon ato nang gilunod ang udong niya mukuan ko maghuwat naman pila ka minuto para makuha natin kuan painiton pa nato guys ba mao ni atong recipe karon kuan June 15, 2021 okay, standby kita guys para kuan